Syudad sa Mandawi gustong muhanay ng daan og mga lakang batok nining hulga sa monkeypox. Labi na kay dunay kumpirmadong kaso sa Pilipinas. Ang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, dili gusto sa City Hall nga mukumpiyansa kabahin nimo sakit maong mangandam na lang sab silang daan. Magtigom pa ang mga health officials sa Mandawi City aron hisgutan ang hulga sa monkeypox. Matod ni Committee on Health Chairperson Councilor Nerissa Sun Ruiz, hisgutan pa nila ang mga lakang aron makapangandam ng daan. Giasoy niya, doon na hinoy existing nga mga isolation facilities ang dakbayan nga mamahimong magamit o galing adunay kumpirmado nga kaso. Napama atong isolation. So, paminahon talang gyud og unsa may taba ni sa monkeypox. We will be ready. I think I will be meeting with the city health officer og unsay atong move ani. Si Ruiz nga usa ka doktor mipahibaw sa katawhan sa mga angayang mahibaw-an kabahin sa sakit. Ang contamination or infection ang pag-spread mas sayon nimong likayan kay kinahanglan og close contact gyud, skin to skin, dili pare sa COVID nga laway lang airborne. So mas kibaw ka kung you have to keep social distancing, mao gyapon the basic kung anato panglimpyo. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez nanawagan usab sa mga tao nga magmaigmat bahin sa mga sakit. Gawas kuno sa monkeypox, doon na say dengue nga padayong nagdala og peligro, maong angayang himuon sa mga tao ang mga lakang sa paglikay niini. Ang sanitation no, we can play a very vital role sa pagsumpo ani nga maong sakit. Unya ug makakuan ta mas labing dali ma-isolate labing maayo. Sa pagkakaroon lang, nagpaabot pasab ang City Health Office sa guidelines o direktiba gikan sa Department of Health kabahin sa pag-manage ning maong sakit. Apan ipahibaw nila nga ana gihapon na employ ang mga contact tracers sa dakbayan nga magamit kun gikinahanglan. Alan? Daghang salamat, Nico Serino.